Taas kamot kinsa ang bata diri nga inig uli sa eskwela, mudagan sa computer, mudagan sa cellphone. Maayo na dili. Nakabutang ba sa Bible nga ang unang sugo nga adunay saad mao kini, tahura ang imong amahan ug inahan. Ug kini ang saad aron ka mabulahan og mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ilab nimo ang imong parents. Tahuron, respetuhon, tabangan ninyo ang inyong ginikanan. Maong gikan mo pag eskwela o asa ba mo ka gikan pag uli niyo sa balay, trabaho sa mauna sa balay. Tabangi inyong mama o papa kay mauna ang pagpakita sa inyong ginikanan sa respeto, gugma o pagtabang. Kay ngano, unsa ba gisulti sa Ginoo? Useless ang imong pagtuo kung walay buhat. So unsa may atong buhaton? Unsa ato ipakita sa Ginoo nga nagtuo ta sa iya? Pagbuhat og maayo. Ang butang ko pasabot is unsa na to pagpakita sa Ginoo nga nagtuo ta sa iya? Magbuhat ta diri sa kalibutan sa maayo. Nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Diyan sa eskwelahan pag uli sa balay, gitabangan din niya iyang parents. Tabangan niya og hugas plato, panilig sa gawas, pangsagop sa tubig. Sa pailain din na nga buhat sa sa balay. Lungag, magahoy, magkuan, inanagid tabangan ninyo yung parents. Ngano kay tagaan mo sa Ginoo sa takasod sa kinabuhi. Kung di ka magbuhat og maayo, useless ang imong pagtuo